Mga igsuon, sa ako nang gikaingon sa introduction nga ang hagit sa simbahan kanato nga masinati nato ang kalipay nga Diosnon. Kaning kalipay nga Diosnon mao ni kalipay nga dili mahatag sa kalibutan. Kaning gitawag og Easter joy, kalipay ni nga dili mahatag sa kalibutan. Di ta kapangita ani diha sa mga tao nga kalibutanon. Di sa takakitaan ni diha sa mga butang dinhi sa kalibutan, sama anang kwarta, balay, sakyanan, dungog. Di takakitaan ning klasiha sa joy. Asa ra man ni nato makita? Anha ra gid ni nato makita diha ni Kristo mismo. Mao na nga sa unang pagbasa matud pa diri natandog ang mga tao sa wali nilang San Pedro. Kay sila kung si San Pedro, gikan sa ilang pagpanagan, niatong gipatay si Jesus, nanagan sila, si Pedro gani, katulo siya na makap ni Jesus. Gikan atong panahona, nangita na sila Ginoo. Naminaw na sila ni Kristo, nga nitudlo nila ang saon pag pangita ang Ginoo. Niya ang resulta, pag abot Diyos Pentecostes, matud pa diri sa kuan atong unang pagbasa, pag kunsa Dios Espiritu Santo ngadto nila, gasigi na silang panabi bahin ni Kristo. Nga sa una, mautong Kristuha ang ilang gibiyaan, ilang gidaganan. Mo na nga pag-abot na sa panahon nga sila gipapuyo na nila si Kristo silang kasing-kasing, o mo na ilang gisangyaw ang kinabuhi ni Kristo, nahibong na ang mga tao kay doon na may kalipay ang mga naong nilang San Pedro o mga kauban. Mautong na-attracted ang mga tao. Lisod ba ya pag-twist, no? Lisod, akong imagine ba? Kini mga tawhana nga naminaw nila ni San Pedro, mauning mga tawhana ang gasigig ingon ilansang siya sa krus, ilansang siya sa krus. Niya ang gisangyaw nila ni San Pedro, mao ang Ginoo nga ilang gituhuan, pero kani mga tawhanang naminaw, wa kaila ato nga Ginoo to, kay ila tong gipalansang sa krus. Nga iya pag yung giingnan nga inyong gilansang sa krus. So sa ato pa murag insulto ba nga unsa kanang Ginoo nga mao nay Ginoo katong among gibitay sa krus. Mura bag kita do natay desisyon nga gihimo, unya ingnon ta sayop ng imong desisyon, usba na niya labi na gyud kun ang maong desisyon nga pag-usab, mausab pod ang atong gituhuan ang atong baruganan. Muna nga niingon si San Pedro, kung gusto gani mo nga makatagamtam sa aning among kalipay, kining among kalipay karon nga gibati, pabunyag sad mo sa ngalan ni Jesus nga inyong gilansang sa krus. Pasabot, himuang buhi si Jesus diha sa inyong kasing-kasing. Nga unsaon nato paghimo ni Kristo nga buhi? Si Maria Magdalena diri sa atong ebanghelyo, naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kana bang sana kanang pagbati bitaw nga mahimong sakitan ta kunwa na siyang butanga sama pananglit, buhi kayo sa imong kasing-kasing ang imong anak. Nya ang imong anak tuas abroad, nagtrabaho isip nurse. Nya karon nahimo siyang positive sa COVID-19. Nya ikaw niya ka dinhi sa Pilipinas. Namaroy pipila nga nag-text na ko ilang mga anak, ilang pag-umangkon, ilang igsoon, frontliner dito sa lain-laing mga nasod. Nya magsigig text na ko, Pader, iampo in town ang akong anak, iampo ang akong igsoon, iampo ang akong pag-umangkon. Ana, sakit ba kanang makahila ka tungod kay buhi siya diha nimo bisan ang iyang naong wa diha? Muna si Maria Magdalena naghilak siya nga nangita ni Jesus, ngay matud pa niya wa naman ang naong ni Jesus, gikawat naman nila, gikuha naman. Pila man kabuk nato karon ang maghilak kay mangita ta sa naong ni Jesus. Unsa may naong ni Jesus? Sa atong ebanghelyo, paglingi ni Maria ngadto ni Jesus, ang katong anghel murag dili kayo siya makaingon nga kuan, wa butangig description ba? Nakita si Maria, kita siya ang anghel, why description? Pero paglingi niya ni Jesus,
Matod pa sa description dire, nagtuo siya nga siya usa ka hardinero. Sa ato pa kanang hardinero, saan na sa atong Bisaya? Karon ba? Sa Bisaya, hardinero. Janitor. Janitor ba? Tiglimpyo. Tiglimpyo ba? Mo tong ingon siya, hay, ikay nagkuha sa akong magtutudlo. Tudlo, sulti kong hain siya. Hardinero. Sa ato pa, si Kristo, kanang hardinero, kanang janitor, mao nay labing ubos. Labing ubos sa kahintang nga tawhanon. Kanang go ato mga basurero, mao na hinana. Kana bang tigdaan ng mga hugaw ba? Tigkuha ng hugaw. Si Jesus nagpakita ni Maria sa ingon ana nga kahintang. Apan kay si Maria Magdalena nakikistorya man niining maong tao, wa man siya mubaliwala niya, iyang nga sinati nga si Jesus di ito. Mao to nga gisangpit dayon siya ni Jesus sa iyangan tingog sinangpitan ni Jesus ngadto ni Maria. Mura bag gipabati ni Jesus nga bisag ingon ani akong naong, ako ni si Jesus. Ako ning gisgutan tungod kay daghan kay nato karon nga di na malipay nga mahimong pobre. Di malipay nga way gikaon. Di malipay nga wa na koy extra money. Mo na karon og na gani kwarta ipanghatag, magkagubot na ta kay hasta tong duna untay kwarta mo ilog pagyud adtong gamayng kwarta nga ighatag sa tinuod nga way kwarta kanang gitawag nitong poorest of the poor. Mo nang nagmuraron tag nagka gubot kay ang dili apil sa paghatag sa kwarta sa karon nga panghatag mo apil naman basta kwarta na hisgutan. Mo nang nag-away ta kay ang kwarta na may atong gipangita. Si Jesus dipakita siya sa kinabuhi nga kabus. Sila si San Pedro nag-awhag nga himuang buhi si Jesus inyong kinabuhi, pasabot ana ang kakabus, higugmaa ang kakabus. Muna nga si Kristo sa atong 8 beatitude, ang isang gibutang diha, blessed are you who are poor. Yan, nasa siya teaching, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kitang tanan, pare man tano, sa akong recollection nga gipahatag, na amon tayo priestly office. Kaming mga pare, doon nami 3 evangelical councils na basic namo nga gi-embrace. Ang gauna diha, mao ang life of poverty, ang kakabus. Muna kung tanaw na to ang ato mga modelong pare, ang among patron si St. John Mary Vianney, na nagpuyo sa kakabus. Sila si mga pare man to, San Agustin, St. Ignatius of Loyola, St. Dominic, St. Benedict, tanan nga mga modelo nga mga pare, St. John Bosco, St. Vincent de Paul, St. Vincent Ferrer, pulos kini sila nibiya sa ilang comfortable life og nagpuyo og nipuyo tipon sa mga kabus. Og naghatag sila dako kaing kalipay sa kalibutan hangtod karon. Kadong narabata magpista din sa atong parokya ni San Vicente Ferrer. Naghatag sila dakong kalipay nga managpista ta sa ilang kanang anibersaryo sa ilang pagsantos, managpista ta tungod kay ang ilang kalipay nga kuyog ni Kristo isip kabos nahimo mangbuhi dias ilang kinabuhi. Dili ang ilang pagkadato, dili ang ilang pagkanindot og mga Pinoy-anan, nindot og mga sakyanan, nindot og mga bank accounts, dili na mo ilang gipuy-an. Ang nakapadasig sa kalibutan tungod silang kinabuhi, ang ilang paghigugma sa kakabos ni Kristo. Muna karon kita dali kitang masakitan kung wa tay kwarta. Pero dugay kitang masakitan nga wa na tay Ginoo tungod kay nagtipunog na ang atong sala, nagpatong-patong na ang atong sala left and right. Pamakak, kalaway, premarital, puyo-puyo, dinumtanay, kahakog, dinauay, isipay, sinawayay, dinautay, gapatong-patong na ning tanan nga wa natay kalipay nga Dios nun kay matud pa diri ni San Pedro, biyai ang inyong mga sala.
pabunyag mo o biyain na ng inyong mga sala. Kay ang makalimpyo ninyo sa sala, mao ang bunyag ni Kristo. Pasabot, ang pagpuyo sa kinabuhi ni Kristo, ang paghigugmas kinabuhi ni Kristo, mao'y makawagtang sa atong mga sala. So inautuntan, ini karong Easter season, nga nag-enhance community quarantine pa ta, magtinabangay ta diha sa pamilya o sa atong community, magtinabangay ta sa pagpahunong aning sala, maghinisgotay ta sa atong mga sala, kamong ginikanan, hisgot mo sa inyong sala, niya paningkamot mo hunong, haron sa dang inyong mga anak, kamao sa nang muhisgot sa ilang mga sala, o kamao sa muhunong. Kami sa mga pari, maghisgot sa bis among mga sala, o hunongon sa dinamo, aron kani sa among mga kuyog dinhi, mga sakristan, uban pa, makahisgot po din sila mga sala, o kamao sa muhunong niini. Kay murag kuwang ni ang atong giisgutan karon, unsa ning COVID, unsa ni diinigikan, sige tang search ana, pero wa kita maingon unsa maning sala diin manigikan, ngano man ni siyang niya man ni nako hangtod karon, nganong gabalik-balik man ni unsa may akong buhaton, nya Ginoo tabangi ko. Jesus pangitaon ti ka, tantangan ni ang contamination niining sala sa akong kinabuhi, nga mo'y nahimong babag, nga wa gyud ko'y kalipay karon sa akong kinabuhi, dali kay kong suko, dali kay kong ma-discourage, dali kay kong mahadlok, dali kay kong maratol, dali kay kong masina, etc. etc. Tungod na kay dili present si Kristo diha sa atong kasing-kasing, kay ni salikway masadta sa lifestyle ni Kristo. Sa ako nang gikaingon, usa niini mao gyud ang life of poverty. Poverty sa material things, pero riches o virtues, mga bahandian, mga bahandi, galangit nun. So inatunta, mo na'y kalipay ng atong pangitaon, o dili ang kalipay nga iya ra niining kalibutan. Pag-ampo sa katawo. Karon Easter season, Oktaba pa sa kanini ang Paskos pagkabanhaw sa Easter Sunday, kung sa luto pa ni kanon, murag gaaso-aso pa siya, init pa kaayo ang kalipay. Nya karon gitudluan ta unsaon nato pagsinati, lain na sang paagi sa pagsinati sa kalipay. Gahapon mao man to ang pagpuyo sa kakabos. Karon na sad ang gusto na sad nga itudlo nato o usas mga pagtulunan aron ta malipay, kini di ay pagpikas-pikas, ang pagpaambit sa pan sa Ginoo. Kani bang gitawag atong Eucharistia, ang pagpahat-pahat. Nya unsa may atong ipaambit? Kay dinhi man ta sa Eucharistia. Unsa man ning Eucharistia, mga igsuon? Ang Eucharistia mao ang kasakit, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Ug mao sa ni siya ang tuburan sa atong pagkahiusa ni Kristo. Muna nga kung magsigita o apil aning Eucharistia, diin atong mabati ang pulong, makaon nato ang lawas ni Kristo, si Kristo magpuyo na dinhi nato. Nya mao na ni atong ipaambit ngadto sa uban. Muna diri sa atong unang pagbasa, ningon si San Pedro sa katong bakol, ningon siya, wa ko'y kwarta. Mao na, poverty man. Ang ilang gipuy-an ang kakabos man ni Kristo. Siya, wa ko'y kwarta, pero akong ihatag nimo ang ni anako. Nga sa ngalan ni Jesus, barog, tindog. So katong pagka-ayo sa bakol, imagine ra gud ang imong kaugalingon, bakol ka, sukad pagkabata, nga magsigil lang kag lingkod kay mangayo kag limos, bakol ka, nga takulahaw lang ni itaw ni abot giingnan ka tindog, kabayran ka ng kwarta, doon na kay kantidad dinhis kalibutan nga pwedeng ibayad ana nga ingnon tagaan tika 1 million, pero magpabilin kang bakol na kay 1 million, pero pabilin na kang bakol. Or di ti katagaag 1 million, pero makabarog ka, bihay may imong pilion na. Ganahan ko nga, kung ano'y, kana ganing, ganahan dyan ko nga kanang
Bahala why 1 million. Basta makabarog lang ko. Para sa nang buta. Ingnon karon nga buta ka. Unya mo sa nga ni nay mo dool imong taon. Tagaan di kag 1 billion. Pero magpabilin lang kang buta. Ana? Pero di ti ka tagaag 1 billion. Makakita ka. Ang buta tingali mo imong gina bahala na ng 1 billion ay. Basta kakita lang ko. Pasabot di ay, kung atong ipaambit si Kristo sa atong isig katao, madawat niya ang dako kayong kalipay, tungod kay ang dako niyang problema, nga babag sa iyang kalipay, kuhaon sa Ginoo. Ug maon tanay atong paningkamutan, ang pagpaambit ba sa Ginoo kay haron mawagtang ang dako kayong problema. Nakaron unsa man ni ang mga butang nga niya nato, nagihatag sa Ginoo, gitawag na nato nga igsoon og virtues, mga mithi, mga maayong hiyas, sama ng gugma, paglaom, kanang pagtuo, pagpailog, pagsabot, pagdawat, pagpasaylo, pagtudlo, unsa pa na diha, pagpanghatag, kaning tanan, mga virtues, mga maayong buhat. Kanindot unta kung mauni ang atong ipaambit. So di ko nagtanaw dias imong balay, kamurong ni adinhin nanimba o kamong naas online magsimba. Tanawa ko nung sa imong balay, wa kay nagpakilimos nimo diha. Wa ba kay nagpakilimos? Basin ang imong bana, wa na gina nimo pasayloa sa iyang pagkapalahubog. Nga nagpakilimos na siya nga, sabta na intahon ko, dawata na intahon ko, isip imong bana. Kaya pa sige lang yung ikaw palahuboga ka. Kada bang wa na jud ka kailas imong bana ba? Ang imo na lang yung tawag niya palahubog. Ikaw animala ka, ikaw palahuboga ka, ikaw sugarula ka. Basig nangandoy sa na siyang sangpiton po na nimo sisiyangan. Basi nang iyangan tingali pilimon. Amon yang gaya na mon mangaon na tag mamon. Ibo to sa lan. Nga gisangpit man kog mon. Inya isa nganong nimo mo kog gisangpit panagsali ko kabatian ng imong sinangpitan nga sweet kaayo. Ako magong paambit nimo ang nga ako ang hiyas ba ni Kristo ba nga kanang pagkamahigugmaon. Ano, di ba? Lipay ka na imong bana, di na mo inom. Oh. Sunod na sana si Manay, kumas COVID. Inom. Pero wala nakadawat na ka. Ang imong anak, wa ka na magsigig pakilimos nimo. Basta sige na ingon nimong anak nga, ma, ayaw na intawon ko sigig lubag akong dungganoy. Ayaw na tingali ko sigig hapa. Ayaw na ko sigig hiba o kanang batang yaw-yaw, kanang sigig saway. Kanang pabatiya po ko ba nga, you love me, and I love you, imo sa kong gakson, nga kung malipay ko kay magdagandagan ko diri, ayaw tingali kong bunluta o niya hapakon, kay gasaba-saba. Kung dili, imo sa kong daygon ba nga, kusog ko mo dagan, kusog ko mo siyagit. Ana bitaw, kay usahay ko ng maginikanan, musiyagit ilang anak, hapakon ang baba, kay nga nung musaba. O sige, patakuman na, mahimo ng amang, di ba magkabuang yung kag pangitag, mananambal, aron mubalik ng iyang tingog. Kana bang ang pasaylo, ang pagsabot o uban pa. Or basin nimong silingan, nagpakilimos na naroon nimo, na ayaw na kong paninglis utang kay COVID-19 ra baron, i-quits na lang to. O ana, gitawag na nato og charity. Ana, imong ihatag na lang, di na nimo paninglon. O uban pa tingali nga nagpakilimos sila, na nabugatan na sila ni ana, atong ipaambit. Mao na kuwang kay taani sa pagpaambit o Ginoo. Musunod sa dayon nga maglisod sa tagpaambit sa atong material nga mga bahandi. Kwarta, balay, tanawa gud ning mga tawo kadto si Cleopas ug iyang kauban, gipaambit nila ang ilang balay. Si Kristo usa ka estranyo silang kinabuhi, wa sila kailan kinsa ni tawhana. Pero pag abot na silang balay, ilang gipaambit ngadto sa ilang balay, adto nila papahulayon, nya adto sila mangaon. Og didto nakita nila nga katudig estranyo nga ilang kuyog mao day si Kristo. Daghan kay diha nga naglakaw-lakaw karon natanaw nato estranyo sa atong pananaw, mahadlok tang mo padayon. Pero niingon biya si Kristo, welcome the strangers. Nya kun atong i-welcome ang strangers, mao kana siya kay matud pa niya sa iya bitang nga ng atong works of mercy, ningon siya
usako ka dumuduong ug imo kong gipadayon sa imong balay. I was a stranger and you welcome me in your home. O kaning maong mga buhat, ingon ani, mao ni siya ang gitawag nato og mga buhat ni Kristo nga makapahimo sang presensya ni Kristo. Kaya ang iyang pulong, ang iyang buhat, mao kana ang iyang presensya dinhi sa kalibutan karon. Kung ato gani nang buhaton ang pag sigig share sa iyang pulong, niya siging buhat sa iyang buhat, mahimo dayong presence si Kristo ug ang iyang presensya mao ang tuburan sa grabe kayong kalipay nato. Iyang ayuhon ang atong sakit, iyang sulbaron atong problema, iyang hupayon ang atong kasubo. So kamo dihang mga nabiktima sa COVID-19, niya nagmasulubon mo ron, pag balik mo, sigihi o pamalandong ang pulong ni Kristo. Unya, sa imong ginagmay nga paagi, buhata ang mga buhat ni Kristo sa imong kutob, sa imong maabot. Kada nimo buhat ni ana, kada nimo pamalandong siyang pulong, mahimo dayong buhi si Kristo sa imong kinabuhi o hatagan kaniyang kasulbaran sa nakapabug-at nimo. Sama atong bakol, bug-at kaayo ibarog, pero pag abot na ni Kristo siyang kasing-kasing, naglukso-lukso na siya, gaan na kaayo ang iyang lawas, pwede nang ilayat-layat tungod kay naa na may Ginoo sa iyang kasing-kasing.